Hi ka mga hello guys! Ako na po si Alma Asilom sa Alma Joy Vlog and welcome to my channel, Alma Joy Vlog. So ang ganap na to today is magbakbak ko sa simento. Nga kanang simento ha is before kana bitawng buhian na og baboy nagtuduol sa akong garden sa my kitchen. So mao na guys nga ako siyang bakbakon kay akong i-transfer ang tangkal sa iro ug ang iro para katong akong apply sa akong mga tanom, ako siyang ibalhin kat iro ngadto nako ibalhin ug ang tanom nako ngadto sad ibalhin sa gibutangan didto sa iro. Kay na ako'y plano guys nga magpahimo ko og rack nga puthaw kay aron ang akong mga tanom kuan kanang ma-arrange na, pero dili pa karon guys. Mao nga ako sang unahon og kanang pahilo na ang iro para sidya po dili na sidya mauwanan pod. Mao na guys. Okay guys, let's start.